Welcome mo diri atanan sa Real Talk nga chika kinasing-kasing istorya walay char-char diri kauban yung kuante mo kini ang Huwag on Uy, di talaga sa naniwala sa ganun ko no. Ano Tagalog na ko wala na. Kana buak na gid buak ko na gid nato karon ang kanang usa alkansya kay naa na gid diri ang pinakadato nako nga amigo nga Bisaya o kanisya pinaka heartthrob nako nga amigo niya close kay mi ani kanisya trivia lang na nag-uon sa ko na nasuna ka nang nanguyob ni sa ko sa una sa ako ang nanguyob sa ako ang pangandoy wala ilain ko ni Mateo Gudechile. Lami, Usa mo tumuro mo to kanang gikuan. Mateo pag hi sa ato ang mga kuan ni Sense Mateo. hello Pasalamat mga ka. Bisaya, may buntag, may hapon, may gabi is niyong tanan. Daghan salamat sa pag-guest na ako dire. Actually, this is a dream come true na ako dito ko ni Melay. De, tinuod niya, na-insulto ko nga ano, wa man ka nag-invite na ako sa una. Second season na ba de? 40. Ayaw panumbag. Direct, can we cut? Ayaw kay English o English ayaw English. Fourth season? Naunsa man ka kay nagsige mag-inquire sa imo na busy biya ka kay. Mataka, mabot-bot. Dili- Mga basta mga Bisaya, mga bot-bot naman. Ayaw ba kay mura bigog nagbut-but. Sorry na kay. Pasaylo ako sa ko mga sala. Luwas ako sa kalayo sa interno. May problema. Kaya Basta nga- it's nice to see you. I told you kanina na grabe ang timeless ang itsura ni Melay. Timeless. Timeless o sa walay oras? Timeless, nindot pas Melay, grabe. So congratulations sa tanan mga success ni mo Melay sa mga you accepted a show, an award somewhere kasi Korea katong Bisaya. Grabe. gani. Standing ovation ka dito. Salamat kay Ginoo. Uy, Si ambot Mig tan-aw nimo ha, kami ni Sarah si Mig tan-aw nimo. karon salamat yo kay Mateo wa jud ente ko'y post pasalamat sa imuha pero ilado man og kanamo bilang usa ka kanang mahigugmaon nga tawo mo nang dali na kay mi nagka-close ni Mateo sa unang panahon pa sa Happy EPA kay Sa una sa dressing room sa Happy EPA, grabe na mag-love si Melay sa una, 'di ba? Kay Jason talaga nabubuang si Jason. uy nabuang ka Wow, basi gusto ko ni Jason. ano kasi mo diya hilom din na aba Grabe ang intense ang pagmamahal talaga ni Melay. Talagang mabubuang gid sila. Kaya sa kuha naman nga topic kay imuha man Oh, sige. Dili ba ka na sa una pa lang gid mahigugmaon na gyud na si Mateo misag dato na siya ha og kana maupa-ubsa hardworking na siya di na sa gusto mo amin nga dato na siya Datos pag-ibig. naagod na siya bodyguard, naagod na siya, pero mukuan gid siya mo, makipagminggil gihapon siya sa mga yano nga mga tao, baka Melay, naman so Bisaya man ta. Ang maugani. mga Bisaya, way pili-pili na bisag unsa. Ha? Oo. Basta Bisaya, kabaw gid ka kapag halimbawa, for example, namusod ang sa kabisaya des kwarto, kabaw na kabisdak ni. Nga naman, Nga naman, ang lihok, ang Istorya. pagstorya, kabaw na mabisaya ba, mga pak, mga ana, alam mo, kita mabisaya, bisag unsa ba? Ana, okay na ta. Diba? pero ikaw na amang ka sa tanan, kaya nimo muli ko kanang sosyal, kaya po nimo magbinisaya nga anak Okay, ko. Bisaya na ta. Automatic na. Ang gisulti nako sige Melay, basta Bisaya, gahi. Wow, gahay gud ay ka. Di, pero tinuod, guys, nanan, gahi ang o, gahi ang pagsalita, di ba? Kasi before, when I came to Manila, di ba, sa una, kita, Kita ganito go nag-uban. go kada ko ba wala Wala si ko, Kim wala. Cho Si Kim Cho, di mo ko go uban. kada go di ko kabaw mo Bisaya di ko kabaw mo Tagalog Bisaya gawa Bisaya English na kaning tanang mga taga ABS na buang yun nako mga script na ako mga cameraman tanan sus grabe take because di kita kabaw mo Pero Tagalog. hardworking man ka na pagtagumpayan ko nimo ang Tagalog. Pero kani unsa man imong pinaka-favorite? Pagpagsar so may pagpagsar na Sorry. Duha lang. okay. O sa pinakagusto sa pagkabisaya, pagkasibuano nimo, o sa pinakagusto nimo. Bisag asa ibutang ang Bisaya, ang Cebuano, bisag unsang Bisaya, maka-adjust ug murag ka-million ta ba? Bisag asa atuon, maka-adjust usa kaunon, unsay mga tao Yes. ibutang, Dili arte. daily arte. Bisag unsang activity, kaya ba? Bisag unsa. Basta Yes. Bisaya namang Bisaya. Mo nagitawag nga unsa. So, karon daw kay kana makita Pwede gid. ba ni i-drink? Pwede ni i-drink. Bisag unsa gud mo i-drink ani kay.
Gikan pa ni ang tubig kay nagikan gyud sa kanang spring na Spring tubig. sa Cebu. Unsa man sa Maria Cristina Falls. Oo. Charot. So ani na siya. Ilado jud ka na mo nga mahigugmaon kang tawo sa tanan nga mga katrabaho nimo, sa mga amigo nimo, sa imong asawa, sa imong parents ug sa imong mga trabahante. Kung ano mahigugmaon jud ka. Dili na magsugod sa atas sa paghigugma nimo sa igawas din ako topic ko gawas ato. Sipir man. Ay, unsa man na? Ano na? Mauli ako sa Wa nga ni Mela. Kuligo. O say paghigugma nimo sa pagkabisaya kay ang nabalan gyud mo tubo jud ka nga ning dako jud ka Sa sa Cebu gyud, Cebu. sa Cebu gyud. Unsa man ni didto jud kaning dako o didto kaning gamay? Dito kaning Dito gyud. ayaw ka suko. Hindi, nagsugod na sa Cebu, elementary Cebu, tapos nagbalhin ako sa Manila para sa akong racing sa una. Katong mga 11 years old ko ba? Asa ka nagipanganak? Sa Cebu lagi, Cebu Doctors. Ah. Cebu, dito Cebu. Original Cebu. Tapos nagbalhin ako sa Manila, mga 13, 14 years old para sa racing. Racing na sa una. Second year high school ka ato, second year high school. Oh, mga second Mabagana year. na. Tapos mga 16 years old, nagsugod na ko diri sa ABS-CBN, Go Kada Go. Ay, Go Kada kalamig, Go. oy. Oo. Kadumdum ka to? Kadumdum ka na, saba kayo mo sa una. Go Oo, kada Go go. Kada Go, Gerard Kim, si Alex Gonzaga, Ah, Joe sapat kayo mo doon, Embascon, Alex mo. Eda Nolan, Oo. Bisaya, Bistang Dako na. Kinsa pa man? Basta dagan mo. Bangs Garcia, Bisaya, Yes, taga Taga Davao. Bisaya, direct Bobot, Oo. sila tanan. So mo to imuhang Sugod. sugod di mo Sugod din diri sa show business. oo. Pero sa Cebu pa lang di ay didto na gyud ka namulat. Imong mama didto na gyud misig Italiano imong papa. Bisaya siya. Bisaya. Si Papa has been here in the Philippines for more than half of his life. He's 63 years old. He moved to Cebu when he was 20 years old. So, grabe, murag Bisaya na gis Papa. Makasabot nagbisaya. Kasabot niya si mama gyud nimo ang kuan gyud Bisdak yun. Cebuana gyud. Cebuana yun. So, they met, if you guys know Cebu Plaza Hotel. Yes, yes, Dum- yes. karon Pinaka-old na, Marco Polo karon. Si Mama, newly graduated sa front desk siya sa una. Si Papa, 20 years old, bago galing sa Italy. Italy. Di ka ba musultig English? Wa gyud. Tapos he courted Mama every day mo adto, nagbuwak. Pero syempre mga Bisaya, mga stricto ma, di ba? Oo, Mama had a parents. family of 9. Yes. So every day gisun buangan ni Tagalog. You know, because I've been in Manila for a long time, akong Tagalog mix Tagalog, Italiano, English, Bisaya. oh. And Anyway, so they met in Cebu, and then when I was born, my grandparents came over. so And then ikaw ang kanang kamagwangan. I'm the first one, yeah. Ay, Yeah, ikaw yeah. gyud grabe Ako gyud. gyud. Ako So mo gyud to na dito. And Mama is from Bugo. Do you know Bugo? Oh, bugo ko. Bugo City, Bugo, Oh. Cebu, where the earthquake happened. So dito gyud. So when the earthquake happened, we really went to Bugo because we had family there. Namig yung mga pamilya dito sa Bugo. Oh. Pero okay naman sila tanan. Pero safe man sila, wala man sila na nahugno Wa problema karon. So unsay pinaka Basta mga Bisaya, mga gahi, wa problema. wala gi problema mga Imong Bisaya. mga sulti dira, isog, pastilan, agoy, Oh. dapat basta Bisaya, gahi. Butang dungagan na to. Dungagan to Basta na gahi Bisaya, gahi, ha? ha. Basta Bisaya Importante kayo na. gahi. Oo. Oo. Basta Bisaya pod katul. Katul na ko. So kasi pinaka di gid mo malimtan nga memories nimo to naa ka sa Cebu nga childhood memories Grabe, nimo. Mela. Ang buhay sa una sa Cebu, simple na kayo. Di ko mutuo sa inyo simple nga buhay niyo. Ano mo? Di ba? Simple in the sense na murag easy ra kayo. You know, you go around everybody, you know everybody. Everybody's very simple. Everybody's Yes. simple. I remember one time katong nag-racing ko sa una, then ay murag awarding ceremony diri sa Manila for the racing. Kami tanan mabisaya, nagbarong mitanan talaga. Ito na mauni na mga taga-probinsya. Abot Miss Manila, taga Manila, nakasuit, naka-Amerikana. Yung stilan, mga taga Manila. Nakasuit. Di ba? Kita mga Cebuano, mga talagang... Kita ka ng mga Pilipiniana, mga anak gyud ba, Tapos ano? musulti mga Bisaya, kanang, bay, saman, mga bugoy kay ba tanan. Bugoy ba? Astig ba niya? Enjoy kay ba? Diba? Pero sila dili ka na mga ladies and gentlemen, it's the morning. Kung siya, car racing niya, imo ang Sa una. You guessed it here, Daniel Miranda. Yeah, Yes. so when I was racing, Daniel Miranda was 3 or 4 batches younger. So mga bata pa kaya sa akong racing team sa una. So ikaw na yung nag-leader sa una sa Di mga... man. I was the older batch. I was his older batch. So kailan nagid mo po sa Oh, syempre, bata pa na si Daniel sa una. Oo. Bata pa na. Oh. Kumbaga, pero karon siyempre nasa karon pagbalik-balik gyapon mo Cebu.
ni Sarah. Pero actually, once a month, mga once every 2 months, balik-balik mo ni Miss Cebu for work or for visiting the grandparents, mga anan na lang. Oo. Oo. So si Papa, Pero Cebu karon grabe ka traffic, ha? grabe ka traffic. Grabe ka traffic sa Pero Cebu. kung unsaon man to ang Cebu magud naa na magud ang tanan. Na Na ay ang tanan. city, na ay dagat. Tanan. What yun. are you waiting for? 'Di ba? So, 'di ba what to nagsibu? 'Di ba usa pa ginapangita nimo? What are you Oh, tanan watching na. for? Ang traffic dito. watching for? Pero traffic lang. Grabe ka traffic ang Cebu karon. Grabe. Kaya urban planning is very important. And hopefully this new administration sa Cebu will fix this. Hopefully. Okay, Mayor Mateo Giricelli. Hindi. Hindi ba kay kanang murag nagunahuna sa ilang ko ano sa Cebu no. Pero kay Italiano man ka, unya karon pod kay kanang Cebuano pug ka. Naglisod ba kag adjust sa imuhang Naglisod ko mag-adjust diri sa Manila, Tagalog. Kana ang lisod. Pero sa Cebuano ug Italiano, Italiano, Cebuano, may problema. sige dobe pag Italiano dobe. Ciao, Melay. Come stai? Sei molto bella. Murag ana ba? Murag ana na. Sus kayo ang ano. Oh, lami lang. Ang Tagalog lisod ang Tagalog mga nanana, mga kananana, mga ana ba? Sus Maria. Mga daghay mga dugtong mga salita. Ang saon ba? man nga Tagalog ba nimong gihigugmaan? Kana gid. What a choice. Ay, Tagalog pud kong gihigugmaan. Oh, lagi. What a choice magbisaya sila, di ba? Mga bisdak na sila. Paano ba maghigugma si Jason? Si Jason mahigugma? Oh, paano? Duso gyud oy. Higugma niya. Duso ang paghigugma niya sa ko. Gina-force gyud niya ang sarili nga mahigugma sa ko. Misag daghag mo sul-sul siya. I remember, grabe mga pag-ibig niyo, yung mga stories niyo intense before. Ayaw, It's okay. pag- Huma naman to, mga 15 years ago man to, di Sige, ba? sige, kay kani amigo jud kani sa ni Jason. Happy- Ninong ni Stella, Oh, Ninong ni ni dagha Stella. kay utang sila, daga see you Christmas, baga. Jason ba? Ayaw na i-open din niya ba kay ikaw. Dagha kay mga utang nila. No? Sabi nga ni Sarah, love, mahiya ka naman kanya. Ayaw dili Sarah, hindi talaga wala utang-utang. Wala utang-utang buong ka Sarah, hindi ganyan. Kaya ang pagmamahal man namin sa inyong pamilya, sa inyong mag-asawa. Salamat, Nabuang Mela. magutang-utang ka nga. Gikuha mong honor. Ganun. Ako si Mela o si Stella, yan ang ating popkuan. Royalty yan ang ninong at ninang yan mo ni Stella. Oy, oh, Okay, di ba? kayo, grabe, The best grabe. ang inyong The best. sikat ka inyong Congratulations sa inyong anak. Super beautiful. Ang galing nila. Galing. Salamat kayo. They Mateo. copy her, di ba, all the time? I saw that. Oh, galing. I don't want to copy me. I don't. Pero nakopy talaga nila. Sabi ko nga, Ang notes, galing niya. Gusto niya maging artista full-time? dili pa si Jason pa man ang dili murag mo kuan kay syempre, kabulo oo. kapag ikaw pag naamoy anak ni Sarah di po ninyo gusto po Di. siguro ikuan kay Doktor, businessman. Oh, ano. gusto ninyo kanang murag ma-enjoy pa nila ilang kinabuhi outside of this one. Pero kung ay mga blessing, mo agad Oh, syempre naman. Blessing. Pero kani mo balik sa tag Cebu kinalahis nimo ang landa sa Cebu ba? Sige, balik ta sa Cebu. Kung sa pinaka-favorite jud nimo nga lugar sa Cebu? There are many places that was a super favorite of mine in Cebu. No, for example, Tops. That's one of the. I love Tops. Tops is very Mag-isod na nice. Osaka lagi. Nga naman. Natalawan lagi ko ang mga hills. Wa na karon bago na kayong Tops. Nindot na kayong Tops. Ayaw kasoko na po taon. Bago na kayong Tops karon sa una, 'di ba? Very I actually miss the old Tops, yung classic Tops. But now it's modern, it's very nice. Tops. Unsa pa man, Crossroads, Crossroads Cebu? Wala ko kato ng crossroads. So man ang Bisaya. Ano ka? Si Jinsan naman po ko. Jensen. So Crossroads Cebu, that's where I grew up talaga. And then I have a restaurant there because dito kung nagdako, nagbuhat ko restaurant Trattoria da Gianni dito sa Cebu. Italian restaurant dito. Dito mi na nga. Siyempre, sa magandang buhay, you're there many times. Gidala mi nimo gilibre mi niya kaon Diba? salamat kay Mateo. Data akong duha ka yaya sa una, sila na ang owner sa restaurant ug sila ng head chef dito. Si Antonia ug Jill mga Bisaya. Uy, grabe ka sa imo mga kuan ba palangga jud kay nimo imong mga yaya. Uy. Di, empleyado, that's the mission for everything, diba? Atong mga empleyado, atong mga trabahante. It's not just us that become successful. It's our team. It's our all employees that become successful. Deserve yun sa og ka ng pakpak yun. Pak. Bay. So, Nagawas na. Sumuog gito niya. Crossroads, usa pa Crossroads. Katong sa una, I forgot dito sa katong magkaon, may barbecue, malempyo, mga tawag sa mi at gusto na ko puso. Gusto na ko to. Sus lang yan puso. Kabaw mo sa puso. Mga taga Manila, kabaw mo puso. Wala. Mga Bisaya man eh. Karon Ikaw, na- kabaw ka puso. Wala dili sila ka. kabalo. Karon, ikaw kabaw na ka. Pero kada mga bago mga puso. Usa may puso. Puso is the best rice in the world. Handcrafted only by the Cebuano Bisaya hands. Okay, that was may mga tao nagdagdadres Manila pero di sila kabuhat. Di sila It's an art. It's an art. Second, third, fourth, whatever. Bibingka. Ang bibingka. Oh, kalami. Ang bibingkang Bisaya. Ang kalabi. Uy, Ang mga bibingka sa Cebu, sa Asturias,
Shout out sa mga Asturias diya sa Cebu. Piting lamia. Ako na matilawan. Ang bibingka. Kabaw ka usay bibingka? Bibingka Cebu? Oo. Labi na ka na bibingka ka na buak. Lamig jud kay na nga bibingka na. Oo. Okay, ning buak ya pagka baka na. Oo, lamig. Oo. So, I was actually there in Cebu a few weeks ago. Katong nag-ato Miss Bugo, shout out sa mga Bisaya diyan naglutong mga bibingka sa kalsada. Sus, patag lami ang mga bibingka kanang bago pa sa coconut ba. Kus kalamit tas ang sales lady pak kalamit. Kaya ibutay sa baba. Init ba? Sus kalamit. Uy, kalamig yun yung tawag. The bibingka should win actually a Michelin star. You know, actually, the bibingka, the street vendors in Cebu should... Adto dapat ang si Michelin kay Og, ang pinaka-favorite ni Sarah, ang cookies dito sa Cebu, Titay's. I know brands are not allowed, but this is a No, very it's okay classic brand. because it's a local Titay's, brand. yeah, it's a local... Ay, kasoko niya. Nahawa ko baka na taktan ko siya mo. Anak ko ba? It's a local brand, Titay's. Very good. Kalami, Maria. So, mauna. So mo Og atong dried mango Cebu. We have so many Cebuano products that need to be on the global stage. Dried mangoes, chocomanga, bibingka, budbud. Kalami sa budbud nga gikan sa kanang usa na pun ka ng kamuting kahoy o budbud nga gikan Budbud sa kabog. kanon. Oo, og atong sikwates. Sus Maria, mao ni mga pagkaon Bisaya na ibutang nato diri sa utan Bisaya, kamunggay. Sus Unsa naman Maria. nausa man mo Michelin? Bangat to na mo dili Gadi na basta. Diba? Dito mga social, okay naman mga social, okay, may problema, nindot kayo. Actually, the culinary space in the Philippines is global, ha? Kana mga big restaurants, Toyo, Hapag, mga super. But ato mga local traditional foods, mga utan Bisaya, munggo, buwad. Bulad, lami kayo ang bulad mo Suko na ka, nagutom na. Uy, tama, bitaw na nga ma-recognize gid ta ba kay di gid basta-basta ang ato mga pagkaon Dili basta-basta. Delicious. Oo. Actually, we stopped eating meat already, Sarah and I. Sarah, for 10 years, no meat. But sometimes, we still eat fish. We still eat fish, but meat sometimes. Because, you know, the goal now, Melay, dito sa atong buhay, how old are you? 36. 36. Ako, 35. Atong, you know, a lot of our friends recently, namatay na, stroke na. May mga kabats biyata nga mga naunan na. So, kailangan talaga ipag-pray na to atong mga, dili, for us, our families, our friends, na longevity is the game. We have to eat healthy, sleep properly, and exercise well. Mao nang problema. Mao nang Ganahan gid ko kay Mateo ba. Kabulo ka karon. Di, because katong 20 years old, di ba? Akyat, 2018, akyat. bisag unsa, pak, Dagan suda diri na. sagpa. Pero karon 35 na ta, we have to really look at this in a serious light because longevity, not just for us, but for our parents, for our loved ones and all. Oo. And for the soon na mga daughters ninyo ni Sarah, and ako pon, ang pon kailan sige og ako mo mga anak pon. Pero kabulo na ba magbisaya po ni Sarah? Kabaw na Bisaya, gamay, mga small words. She's actually trying to learn Italian and Bisaya at the same time. So hopefully. So sa- Pakpak naman na, pakpak na. So dati mo gabisaya mo para ma-influensyahan si Sarah sa Bisaya. Gamay. Because sometimes ako mag-practice mag-Tagalog sa balay. So siguro Tagalog. So yung si Sarah Love, mag-Bisaya naman ka. Unsa mag-Bisaya? Pag mag-TV ko na, kahit na mag-dila ng artist. O gani. Kay si Kuan man si Paul Jake. Suko gyud siya nga magkuan pod si Actually, si kay Abad, Ate Kay. murag yung Bisaya karon. Na nabuang na. She should win like the Bisaya Award of the Year. Galing ni Kay. Kay nga naman, Galing kanang ni Kay. dili mo sugot si Paul Jake nga dili siya kabulo Galing magbisaya. ni Paul Magbisaya Jake. gyud siya kay. Idol ko na si Paul Jake. Kaya yung triathlon, pati gahiya ng Paul Gahi Jake. kay na uy. Ako- Gahi ingon sa tiki gahi mo ka daw kay nagkuan. Gahi mo daw kay nagkanang kuan ba mga dedikasyon sa kinang oo. kuya. Di, mga Bisaya, mga dedication talaga. Dedication. Paul Jake is a very dedicated athlete also. Matindi si Paul Jake. Mga triathlon, di na mo hunong sa dagan, grabe si Ang Paul buta Jake. mo di kinaya daganon niya Cebu to Manila gani. Oh, tindi si Paul Buang na Jake. siya ba? Idol na si Paul Jake, idol. Ang mga Cebuano no lami kay tan-awon ng mga Why problema Bisaya? na mga Why Cebuano. problema Bisaya? Kamo kay Why kanang problema? mga mga social pero kabulugya po. Kanas Daniel Miranda? Sus, Maria, mukha. Pungko na mukha. Gani, nadato kayo pero mapungko-pungko lang ba? Puti lang na ako nga na. Pero, Social kayo. Kanang kwan kay kanang sa napapaubsanon kayo. Pero kani, moadto na ta karon sa paghigugma nimo Sama na kang asin, dire? wala na asin. Sa kuan na siya, wala maghugasan ng kuan. Hugasan na oy. Di ba? Moadto ta sa paghigugma nimo kang Sarah. Sa imuhang asawa, paghigugma nimo sa ako, paghigugma pod pwede ko pa Jason. kutanon ha. Oo. Kay
kani mo mga Gen Z karon wa na ni kaapas sa inyong love life ni Sarah. Kung unsa giunsa sa tinuod lang no kani siya happy pa mi way back pila pa to ka years sa unang panahon pa to nga kupong-kupong pa to. Pangarap gyud niyang pangasawahon si Sarah Geronimo. Na. Sarah Geronimo. Good chili. Kabalo ka muna nagpakita na mo. Pagkita na mo nung ingong jukos iya habang nga, huy ka nang natupad gud imong pangarap Matiyo ba kay sa una gud mara pa mig mga sipunon sa una diri sa ABS nagdagan-dagan anak kay Diba? kami mga baby nila ate child star feeling. Mga baby nila ate Poki ana. Poki. Mo ana gud siya nga siya pangarap gid ako si Sarah Geronimo ba. Ako na sige lang Matiyo kanang magbantiner sa kuha. Grabe mong kondo rin. Gihatag yung kondo. Mga sapatos mo sa una. Gihatag na ako, no? Uy, grabe na Binuwang rin. Di nakakagipangatag sa ko sa una mga Tako rin. Dili ikaw to nanghatag sa kog mga unsa bato. Basta mo na gatag cellphone sa ko sa una bato murag ana. Kami ni Jason gitagaan mi nimo. Mo ba? Oo. Mo ba? Si Bentong. Dili oy, ikaw to Di Bentong katong relo ni Bentong. Hindi di ba? palangga kay mabatiyo kami duha ni Jason gyud. Ah, Jason, I do with Jason. So mao na siya kanang pangarap jud kay niya kabulok ka karon kaluyan sa Ginoo nakuha gyud niya ang pangarap nga kanang Yeah. nakamit. Pero kan mga Gen Z magud ko wala kabalo sa inyong love story. Kay katong mga Gen Z karon na YouTube nila. YouTube nila. ayaw na i-YouTube. Istorya na din alabi na mga Bisaya. Kay katong time nga nag-inlove ka kay Sarah, napa sila sa ng papa. So, kanang giusa gid nung inlove ka, bata pa lang ka sa Cebu pa lang ka nakakras na ba kang Di Sarah? sa Cebu ako ko kabaw kailan ni Sarah eh. Nagkailan ako ni Sarah kada diri sa ABS-CBN. And first foremost karon because I guested here, it's my first time to be back in ABS after 5 years. It feels Thank you, Mateo. Yeah, she feels very nice to be back here. It feels very nice. But yeah, I remember katong nagkita-kita pa mi ni Sarah, 'di ba? Syempre sa hallway diri sa ASAP. Oh, usa Pero di ka kaduol kay Sarah daghang mga kuyog, mami, daddy, ug si Miss Chai, ug yung mga team niya ba. dili ba usa love at first sight ba ka or I knew when I was 16 years old na ingon ko sa akong team na this woman will be my wife. tag-an lagi ko 7 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 fourth year high school ka. Oh, murag ana. Actually, I told Billy Crawford, sabi ko, bro, this girl, I really want to meet her. I really want to why, bro? Why? I don't know. She's gonna be my wife. Sa inyo siya, bro, why no? Imposible man na ana So, imposible it was Billy Crawford that introduced me to Sarah sa Cebu, sa concert, sa Waterfront Cebu. Pero artista na ka to, di ba? Artista na ako. Nag-showed me dito. Kulbakay ko. Hello po. Mga artista, di ba? Sa una, hello po. Mapok po. Beso. Katihan na to, di ba? Mga artista. So, ana to sa una. Tapos, kita mi dito sa hallway. Hello. Wow. Tapos, naman nag-college ko, yun ko, hindi naman makitaan eh. Wa na. Uli na mo. Ato na mo ko sa Amerika. Wa na. So, yun ko, Ano naman mo unang kag-artista? Oh, nag-college mo ko sa Amerika. So, nag-undag ko. O, nag-stop ko. So, nagbalhin ko sa Amerika. And then, after when I got back, yun ko, wala na eh. And then, I saw Nikki Hill knew this. Told Nikki, sabi ko, next, she's gonna be my wife. She go, oh, much. Uy, nagbukang bibig yun na pag mo agad i-manifest nyo. Yeah, it was a strong manifestation. And then, cut to my manager, Georgie Dinko. Yung si George, Matt, nakakuha ko nimo og guesting sa usa ka concert ni Sarah sa Amerika. Patay. 3 weeks mi sa Amerika. Yung sige, maadto mi sa Amerika. So, nag-guesting, may guest ko dito. Kulbaan ako, nagkanta mig Kiss. Anyways, nagkanta ka namin, ha? After that, pag uli namin yung patay, wala na may kontak ni Sarah. So anyways, cut the story short, we saw each other, ganun. Then, Giporso na gid nimo sa pag-abot sa pan. So cut the story start mo, an apil na po ko sa story nga nag-happy hita. Happy hita. Wag gyapon ko nimo gilungan, ingon gyapon ka sa ko, asawahon ako si Sarah. Oo, Sige, diba? sa baa po ani ni Mateo. Yeah. Imposible na si Sarah, ako na lang ang asawahon. Posible pa mahilom na milay mo na sa mo na sa kuha. So tukat na long story short, naabot na jud ka antod nga na porso nimo siya karon 12 years na mo. Yeah. Ay, 12 years 5 years married, 12 years in relationship. Yeah. Og karon nga kinabuhi ninyo kanang nakita gyud namo sa inyong relationship nga very peaceful and very smooth inyong relationship karon og daghan kay nag-ampo gyud in taon sa Salamat inyo kay kayo. naman Salamat. kanang a very lovely couple man gud mo. Salamat, Unya salamat. daga sa mga circumstances kanang murag ang mga netizens pud ba murag mo damay sa inyo ba nga don't you worry.
maluoy Yeah. makuan sa inyo. No, but like you said, peaceful, etc. Mela, sa isa ka relationship, and alam mo na to, what you see on social media are all perception, di ba? Perception Yes. naman na tanan, lipay, ganito. But behind that, behind every love story, naagyo yung mga roller coaster ride, may mga ups and downs, may mga challenges. And all these challenges make us who we are today, build us wisdom, build a life. Di ba? All these life lessons teach us to become better human beings. And I'm very, very proud of Sarah na talagang in our 5 years of marriage, she has grown to be a wonderful wife, wonderful woman, independent, and talagang blooming into a person that I can never imagine. Yes, kita gyud kayo. You uplift each other gyud. Ilabi na ka ng mga travel ninyo. Gusto gyud na mo. Lingaw kayo mong travel, grabe, lingaw Kaming kayo. duha. The best kisa ba nag-iisip pa nga travel? Kaming duha. So every kwan yun mo dapat namin yung travel every month nga kanang. Hindi sa every month, grabe naman budget Di ba- every month. O, ganun Ika ba- nang once, twice a year, maadto sa Italy. Kasi syempre Italiano sa ta. So, siya said, I want her to be exposed to the Italian lifestyle, Italian food. So, once, twice a year, maadto Miss Italy. Mahilig mo mata na og mga play tapos mo kaondayin mo. Oo. It's a very para mura gidala na pud mininyo ba sa Salamat, inyong salamat. travel sa ibang bansa. Kato mga pagkaon nga mga kakaiba nga ibuhos tapos bigla namang mulami na mo pud siya Pero no. lamay pa mga puso, mga kinamot mo na. As in, Oo, oo. grabe. Oh, pero Siyempre, sometimes Italiano, spaghetti, okay ra. Pero kan mga kinamot minsan, nakakamisad ba? pero so far kamong kanang kauban si Sarah kamong duha lang. Unsay pinaka-favorite ninyo nga gi-travel gid ninyong duha? Among favorite travel, Lugar. Italy. Italy gyud. Paborito The best na ko kay Italy. Because every time umaadto ka sa Italy, Melay, aside from the main cities, Rome, Venice, Milan, Florence, na yung mga gamay na mga cities na nindot adtuon. Kanang gamay ba? Kanang white tao, white turista. Kanang gamay, mga probinsya, gid nila ba? Oo. Mauna mga lugar na nindot adtuon. You know what's very nakaka-proud talaga? Every time we go to Italy or around the world, nagpangita yung mga Pinoy. Nagpangita yung mga Pinoy. And mga success stories ng mga Pilipino abroad, incredible. I remember back in the 90s, mga story ng mga Pinoy were more on the entry-level works, no? Pero ngayon, 2000s, 2025, daghan mga Pinoy na executive level, manager level. So you can really see the growth of all Filipino workers. And in fact, the Filipino workers are one of the most talented workers in the whole world. Mga tukas Dubai, puro mga Pinoy. Pinoy tanan pati mga Qatar, mga usa. Pinoy, the Filipino has the best hospitality. Ang mga Bisaya, Sus Maria. Maipog kaya, masipag kaya mga Pinoy po, Ngilngig mga kayo. igit mga Ngilngig. Pero sa inyong relasyon ba ni Sarah kay kami po ni Jason, grabe po kay ka na. Bingon lang gid sila ba? Pero kamo ni Jason, kutob karon mag-diskusyon ba mo mag-away-away? Nabuang, dili Normal na no? Dili pwede nga di mag-away, Kung sa pa gamay mag-away. dikil, Pero wala yung guba-guba sa kwarto, pak-pak. Ano? Sa una ra na, Sa kato una. mga first 3 years. Karon? First 3 years, balit bagog mga gamit. Uy, kayo, Ay, binuwang. Normal. Guba, gyud. Di man guba ka na, usay malagot ka na. Kung ipukpok niya, ani. Ipukpok ko na. Kasi mga lumping to, mga ibang ato. Nung ana siguro mga plato ba, mga kaliro, ano sala mo? Ano sala man mo? Guba, gyud. Guba, gyud. Kasi siyempre, nagsugod pa man mo siyang relasyon, baka nag-ilado pa lang mo. And kami, wa po na mo nagitik nga kanang di na normal. Kanang kung kami na mag-away mi, magiwalay na mi. Wa na mo nagitik. Wala. Karon ra na, nag-away ra mi anak na ugma, mag-okay na po na. Marriage is a marathon talagang every single day. Kailangang pagtrabahuan talaga yan. Yes. Hindi yung, give up, wala na pa, wala na. Dili. Di ka pwede mag-give up. Yeah, dili. Nga, kanang, bogi na akong nabalaan ko sa marriage, good, ikaw magiging kay marriage na nagkapag-asawa naman yung ka. Kabalo yung ka nga magdugay ang magtiayon kung naay pagpasaylo sa usag-usa. Oh, of course, always. Kailangan talaga compromise ang tinatawag doon. Compromise in a relationship and always put God in the middle. Always. Di ka pwede ipagilid ang Ginoo, pirmi gid sa center. Kay di man pwede ang pride. Kung na kay pride sa marriage, wala na guba na inyong Pride marriage. sa tanan. Musod ka sa ako kwarto ka nagdaghan kag pride ako tanan ako pinagwapo wala. ako impa. So Sarah is a very good example of humility. Sarah, grabe. Grabe si Sarah ako og yun. Kanang abi gyud nimo ba dili sa pa royalty ba? Kayong dalawa, kani kay wala na Ay, sige, kasukod wala na. man ginilibog ni, kani kay amigo na si Sarah gyud kay tong pinakauna ko nakita sa maganaan gyud mo sa kanang sige, mag-rehearsal sige. ba ana og kanang abi gyud nimo ba? Pero kung sa stage, pak, guba. Buak ay guba ang Buak mga ang stage stage. pinaka-ana kasi Guba. So man si malagot ko kay Sarah ba mo perform ba? Karon ang team ni Sarah karon, Coach Jim, dancer, Bisaya sad, bistang dako. Ay mo na, Bisaya, the best. So, kanang nalipay mi ba nga nag-uplift mo sa usag-usa Salamat. og mutuod jud ba jud ka sa marriage no? Nga Of dili course, good of perfect ang marriage. Never perfect. Nothing is ever perfect. Kinsa Nothing. man sa inyong duha ang kanang kunay mo nag-sorry. Oh.
Hindi, biro lang. Depende. Siya minsan, siya ako. Depende sa sitwasyon. Kami ni Jason, depende po sa mo ang Pero sa una, siyempre sa 5 years na may married, no? First few years sa marriage, pag may away, ganun, siyempre musukol ka, no, ganito, no, ganyan. Pero karon after 5 years, you learn na talagang patience. Take a step, listen, and okay. Nga na, yun niya. Kasi makalimot biya ta. Ako, na-learn yun ako, ano ka ng patience, yun niya. Misag tama pa ka. Oo. Sorry na lang. Sorry na lang. Misag tama pa ka, walay pulos imong pagkatama kung di ka kabalo magpaubos. Magpaubos na lang yun ka kay... Always take the humble. You know, I was in mass last week. I just want to share. And then sabi sa pare, you have to pray with humility. Pray with humility. Pag daghang gibuhat charity, mga anim, pero imong batasan di nindot. Wala. Importante ang batasan yun. Palakpakan na to si Mateo sa ilang relationship niya. Tara kay kanang grabe jud kay ka magtuan sa imong asawa ba. So kani ato na punta sa paghigugma nimo sa business. Kay ing ana tatawag yan nakabalo na gimigay na nga imo na ding gihatag sa imong mga yaya to imong mga kuan sana mga business ni mga no, because nagserbisyo na sila sa pamilya nako for more than 35 years. At kung katong namatay si lola at lolo nako, wala sila trabaho. So ingon ko i-continue na to atong pagkaon na Italian food sa usa ka restaurant. Sila ng owner, sila ng head chef. So ana. Pero kani man about sa business kay kita gyud namo nga na-impluwensyahan nimo si Sarah sa paghimo og business. Mao kini ang ginatawag ninyo nga G Productions. Nganong naisip man nimo ni siya na tapos na go pud si Sarah sa imong mga plans? Yeah, it's kaming duha, no? Kaming ni Sarah, syempre, at the end of the day, we are the team, no? So, unsa may idea niya, i-execute nato. Unsa idea ko, i-execute sa kanya. So, G Productions all started 4 years ago? 4 years ago. 4 years anniversary. Ito paggawas ninyo. Kung someday na, pwede ba masulod din ha? Pwede. Anay, kung pwede masulod din ha? Pwede namin dance class dito. Museum. Namin dance class dito. Rehearsals. Pwede problema. Namin mga dance class dito. Imo mga shooting, pwede dito. Okay. Meron na sa may podcast room. Daghan mga podcast nagibuhat dito sa mga iba't mga artista. Ay, na nabuang man yung tawang kabi. English man gud inyo ang pag-ingon sa inyong mga production. Sige, Bisaya na nato ha. Bisaya na nato, Bisaya. So, tanan, it's we call it your creative space in the South. So bisag kinsa TVC, pictorial, Okay. party, pwede buhaton dito. So among konsepto sa G Production because this is for artists, us artists in general. For the longest time, we joined show business, wanting a successful career, no? Tayo. But we were never educated or never briefed on the business end in the back. So now our advocacy is also to educate artists on the business end. Artists should start owning their materials. Artists should be more creative control. Yes. This is very important. For example, we also created G Music. We launched G Music, Sarah's own independent label. We launched two months ago. So this is her first song collaboration with SB19 called Umaaligid. Ay, the best! The best! So si Sarah's basically umaaligid. Ayo, kana, di ba? So mauning collaboration nila, first song sa among record label. So karon Sarah's very busy in producing her album for next year. So, It's time naman talaga, please. Because grabe naman talaga ang na-share na nakanta ni Sarah din sa Pilipinas ba? It's very important because syempre magpapasalamat tayo sa lahat ng management natin. Without them, wata dire. But it's very important also na malalaman natin mga artista na it's also important to own, maybe not all, but part of their assets, diba? Because trabaho na to ni. So, yun, for 20 years, Sarah did music. She did not own anything. So now, starting today, she always owns something she works on. Pero aside from this G Productions, na pa kay mga laing business ba ya? Yeah, so we have G Productions, our production house. We have G Studios, our studio. Yes. Then we have G Music, our record label. Wow. So Guidicelli Music, Guidicelli Productions, Guidicelli. Pwede Guidicelli, pwede Geronimo. Basta G. Ay, tamang pala no! So dapat GG. Pero dili ba pero kani imong ubang mga business diri sa Manila. So we have a restaurant. So the first one ang una nasa Cebu, Trattoria de Gianni, katong si Antonia ug Jane. So mga Bisaya, kung moadto mo sa Trattoria de Gianni, pangitain ninyo si Antonia ug si Jane. Ug akong cousin si Donico, ang manager ito, gwapo ang Donico. Moadto mi dira kay gwapo man dai na. Nanay asawa. Pero pang inspiration lang, tanaw-tanaw lang ba pwede. Sightseeing lang ba, sightseeing ano? Crash, pwede sa. So that's the first. Then we have the Gianni here in Alabang.
This is our restaurant. And then we're opening mag-ablimig fine dining restaurant called Guidicelli. So, we'll invite you. Ay, dahan mga social delivery sa Manila. Sa Alabang also. And then it's, Italiano pa rin siya, Italian fine dining with a touch of the Bisaya heart. So, yung slogan namin dito, Italian elegance, Filipino warmth. Ay! Di ka papildi sa mga istorya. Italian elegance, Filipino warmth. Kasi lisod kay ilupig ang hospitality ng Pinoy. Ang hospitality ng Pinoy number 1 na. So, di ba? So, makita na ko sa imong And then naatay bibingka dito. Gipadagyon na ako mga pastry chef sa Cebu, sa Asturias, sa Bukid para talagang master yun ang bibingka. So natay mga pocket size, bite size bibingka dito. Jason, bay, kaunta dito. Ato may dali ni Jason. Pero napansin ako sa imo sa pagmuhimo kag isa ka business, kanang sa sobraan nimo ka mahigugmaon sa imong mga craft na ginaduan nimo. Kanang masayalan jud ka. Kay kita na ko di jud ka basta-basta mo gawas og business lang nga kanang mo gawas na kag kwarta nga basta lang. Nga kung sa man gyud nimo na nga naman ka. Business is very difficult, Melay, diba? Just like in any business, show business or retail or export or restaurant business, lisod kayo. So, you really have to set the standard, diba? Sometimes, yung mga empleyado, stricto man yung boss mo, stricto for a purpose. Na may standard. Di ka pwede lupay-pay diya, humog diya. Oy, tayo. Marog, di ba? Marog, dala na kay standard buhaton. So, ano importante? Especially, it's your hard-earned money investing inside. So, dili pwede hinay-hinay, lupay-pay. Na standard, yun ba? Dapat nag-standard. Kay standard man po ang ilang sweldo nga gibayad po nato sa ilang. Na may usa ka business mela na ingnon nako the first time nako ingnon what we do in Cebu among export business. Why I'd like to share it because it's really supporting the Cebuano communities, no? So few weeks ago, we were in Hong Kong for the trade show, mega fair in Hong Kong. So we had 17 different local businesses in the global market. So nindot kayo mga Filipino products from paper mache, kana mga ginoo-ginoo, kana mga... Hinimo lang nasa kuan. Tanan mga Pinoy. Amua wooden keychains made in Cebu. That's our export business for almost 30 years. Wooden keychains. Oh, wow. So kung muadto ka sa mga Canada, America, Australia. Sa inyo hanagikan. Kita mga keychains na may Australia, Canada. Made by the Cebuano hands na. By the Cebuano. That's why we really have to support local. Yung kaibahan ng mga Bisaya, mga Filipino products, it's handcrafted, made with passion, love. With and love. mga kamay, mga kamot yun sa mga tao ba. So we really have to support local. Kailangan na gyud ta nga mag-support kitag local kay nganuman. Kanang ang mag-benefits gapon ang ato ang mga community. Kaigsuunan. Gihandcraft gyud na hand gyud. Mas mabalintong siguro mo kung tiil pa gihimo ana. Di ba? So kanang lang gyud mo support kita sa very support much, local. very So much. buo na imo ang kuan gyud no. To support local, put the Filipino products on the global stage So, always. pag mahimo ka isa ka business, kailangan naagi with the heart jud ka. So na-adyo kay fulfillment nga makuha every kuan sa paghimo. Dapat Melay, di ba? Fulfillment is part of the game. But magsugod kag business, di na sayon. Stressed na, di ba? Mag-hire ka mga tao, talagang mga capable to run it also. Kailangan tan-aw nimo, kailangan sa lisod sad. Maayo kay kaya nimo. Di, blessed ta. My parents are very supportive. Ang mga tao na ako gikuha, so far right now, talagang gibuhat nila ilang trabaho ba. Dili ba basta-basta makapangitag tao nga mo kuan gyud sa imo. Lisod. Ang sa pagitag tao, no, daghan mga may Usay tao. Usay tip ana. Daghan mga may tao. Ang pangitaon gid nimo ang maayo sa puso nila. Mga loyal na tao, mga buutan na tao, ang mga tao na kabaw magrespeto. O naay concern sa negosyo. Skill can always be learned, but attitude is very difficult to be taught. Ay, pakpak na ni. Dili ko diha ni. Pirmi mi ka na makuan sa imuha ba? Mahilom gud mi sa imuha. Karon mo diretso na kita kay paspasan na gyud natin sa dakong problema. Problema dire. Ako ron, karon mo lagi na ako ginaingon nga dakong problema nga solbaro nato ni. Unsa man. Kaya ang problema mo gud ani, maayo kay kamo Italiano. Di kayo. Di kayo maayo po kay kupud mo Bisaya. Ikaw may kayo Bisaya. Mo ni gitawag nga Italian. Alam mo yung teka lang yung kuanon ano yun? Kuanon one. Kuanon. One. Kuanon? Kuanon, basig kuanon. Di usay tawag niya. Quanti. Sa Italian, quanti means how many.
Quanti. Parang Kapila. kapila, Quanti. Quanti, Ako kay ang Kaya sabi ng handler ko dati, kanina sabi ko, "What Quanti? Bisaya yung Quanti." Sabi ko, hindi naman Bisaya. Italiano mo yung Quanti. ginawa nilang Quanti kasi kuan daw. Pero ang Quanti na ay illustrated na panty. Tara. So, mo na tagtawag Italian and Bisaya 101. Okay. Okay. Ikaw mo istorya, isulat nimo ang tinuod nga kuan diyan, and ako pod isulat po nako Okay. ang mali. Ready? Camera action. Camera action. Ciao Melay. Sei molto bella. Multo. Ciao. Okay. Multo, pangit na no. Okay? Ay, ito, pala. Ciao Melay. Okay. Sei molto bella. Okay. I-shout out na to tanan mga Pinoy, mga Bisaya sa Italy, daghan kay ha. Oh. Mga Bisaya sa Italy, may adlaw sa inyong tanan. Oo. Basta Bisaya. Oo. Oo. Basta Bisaya. Gahi og dako. Multo. Ikaw na bigyan mo dako, ha? Bella. O gwapa. Basig tangtango na nila sa edit ha. Wala na sila po ni. Wala din yung tagang din kay abot bigyan Unsa? abot bigyan resturahanan pero taga pa na. Ayan. Hello Melay, mukha kang multo. O guwapa. No. Hi Melay, you're very beautiful. Ayo pag anak matiyo ba Basta kabaw ka katong nagtan-aw mig sa imuha sa Korea, sa Korea katong ano, si ingon si Sarah Uyong, pwede man ni maging rampa-rampa high fashion si Melay. Tinuod, ha? Sarah, I love you, Sarah. Oo. Uy. Ano ba? Dito nagaw sa gipo, no? Oh, dili. Di, pero nindot sad ha. Kasi sophisticated, iba ba? Mga, di ba? Char ni ba? Char. Di, tinuod, pwede siya takong lang dako. Takong lang dako para murag ka ng kadang, no? Oo. So kani siya half lang ang tama. Half lang. Ang tama, hi, ciao Melay, sei molto bella. Hi Melay, you're very beautiful. Multo pala is very. Molto. Hindi multo. Molto. Molto. Ciao Melay, sei molto bella. Say molto bella. Ako naman Bisaya. Sige po ka. Nahinuklob. Nahinuklob ko sa akong mga sa. Nahinuklob ko sa akong mga sa. Pwede ka taga-Tagalog, ha? Ayan, okay? Gihinuklob. Di ba Nahinuk... hinuklob, burag ana sa blanket? Dili po. Katagalog naman tong hinuklob. Kanisa nang hinuklob ko. Okay, ready? Sa ako. Okay, ready? 3, 2, 1. Go! Nagsisisi ako sa... Oh, tama! Ay, Bisaya Oh, magod siya. I regret my wrongdoings. Basta Bisaya! Dako o gahi! Ako naghinuklob ko nga. Kana akong ipahula sa imuha. Ako na po. Okay, kana pa. No, 1 point na sana ako. 0 pa. Best. Okay. Ciao na po ganda na. Osa ko iro. Jason, Okay. Jason. c'è un bellissimo corpo. Ba't may korporasyon na dito? Jason, Okay. c'è un bellissimo corpo. Uy, gusto talaga niya ako mamatay dito sa pagkatalo ko ba? Bellissimo. Ciao, bellissima. Jason. Okay. Sige na lang. Jason, c'è un bellissimo corpo. Okay. Okay, 3, Wait lang. 2. Ready? Okay. Jason, ano yun? Nakapang asawa ng karpa. Isda. Korpor. Hindi. Karpa. Jason has a beautiful body. Tama ba? Murag kamukha mong body ba? Paning, uy. True or false? Is that true? Lamia igata With the dirt. Basta Bisaya, Gahi, og! agtang. Uy, ba? Uy, labi mga agtaw. Ako, Bisaya na po. Bisaya. Imong gihulbot ang dugay ng naungot sa akong dughan. Wow. Imong gihulbot ang dugay ng naungot sa akong dughan. Imong Imong gihulbot ang dugay ng naungot sa akong dughan.
Haba pa rin sinabi ko. Pwede ka mag-songwriter, ha? Kasi, Pwedeng, Uy, songwriter kasi dito. pwedeng, Imong gihulbot ang dugay ng naungot sa akong dughan. Ang Oh, ito pero basta kung ano lang, sounds like lang ha. say, ulit, sabihin mo. Meaning like lang, meaning like. Imong gihulbot Imong gihulbot. ang dugay ng naungot sa akong dughan. Okay, go. You remove the overdue pain from my heart. Ay, the best talaga siya. Mas tama pa siya kaysa doon nila nilagay ko. Hinila mo ang matagal ng stagnant sa heart. Stagnant. Na-remove mo yung mga bara, di Mga ba? bara. Oo. Kumbaga, nagpa-opera siya karon kay nasa brado sa heart. Bara. Uy, 2 points na ka ba? Last na team, be. Basta Bisaya! Gahi Oh. og dako! Ikaw na po. The last nga kuan, Spanish. Spanish? Italian. The last is Italian. Melay e Jason, Okay. Mangiamo, a mio restaurante. Alam ko yan. Melay and Jason, punta kayo sa restaurant namin. Manjamo. Punta kayo sa restaurant, resto namin, libre kayo. Okay. And per la familia è tutto gratis. Okay. Matan, mata. Parang gano'n. Salamat. Melay and Jason. Ano to? Hindi naman, nalito ka din sa akin sa kuan ko. Mela and Jason, come eat in my restaurant in Alabang for the family, all free. Wow! Ako, Melay, Jason, punta kayo sa resto namin. Libre kayo lahat. Mag-anak, salamat. Thank you. Nagpasalamat ako. Advance. Advance ako. Ito na, pinakalas ka Bisaya, ha? Daghan. Tibugol. Daghag tibugol sa imong kigol. Daghag tibugol. Daghag tibugol. Sa imong kigol. Sa iyo. Ano ang Tagalog diyan ko anyan? Ano Tagalog? Singit. Singit. Ito kasi yung gitna ng kuan. Saka gitna. ito. A lot of dirt in your singit. Yes! So, sorry nyo. Many pimples in yours. Basta Bisaya! Dako! Oh, gahe! Uy, salamat kayo pa sa pa. Teka lang. Sama na Basta Bisaya. Sama na mo ha. Gahe og dako. Ayan. Basta Bisaya, gahe! Og dako. Dako. Okay, so kanina ako kanang naalam ko ipangutana sa mama. I-confirm lang nako ni siya ba nga nakita gyud na mo kung unsa jud ka kamahigugmaon ever since good. Very proud ko talaga na iingon gyud na nga friend mo ni Mateo, so marami ka friend. Wala jud ka Ako nga yung ninong di ba? Nino nga si Jason talaga nagsabi na kunin mo si Salamat, Jay. Mateo. Salamat, bay. Asa kay close friend na gidaw mo. Sa kana very close ka mahigugmaon magug ka sa tanang bagay. Wala kay ginatanaw kung pobre ba or dato, wala kay ginasino-sino ba ingana jud ka nga I think pagkatao. mao na importante. Bisaya man na Melay, di ba? Kabawa mong Bisaya way pili. Importante gyud bisag bisag gigikan sa unsa same treatment sa tanan. Yes. Very important. Di nga ano man naasa man nimo na kasi nagtudloan na sa imuha. I guess may Bisaya mo ng kultura sa Bisaya, di Sa ba? kultura mga auntie po di mo ikagaw di mo yung anak po. May pili-pili ba bisag unsa bisag asa ibutang pwede mag-adjust bisag unsa man. Pero siyempre ang pagkamahigugmaon nimo kana mukatag man gyud na sa kanila. And then unsa may buhaton nimo, dapat it's always driven by love and passion. Bisag unsa, trabaho man, pamilya man. Lisod ha? Lisod. I mean, life is not perfect. There are always may mga adlaw na pukaw ka na tapulan, di gaganahan mo ani, so, stop na ko. Pero dili, I think prayers is very important and positivity. Ang community, ang mga tao sa imong paligid, napaka-importante na. Importante imong mga friends, imong pamilya, o imong mga staff, imong empleyado, importante na. Positivity, importante. Positivity ang pinakipatan. Please guys, let's positive.
Uy, wag sa mga sakit ha. And then also, syempre, think positive. I always say mental fortitude. Napaka-importante yan. What is mental fortitude? Going through difficult tasks, putting your body in difficult situations, para magawas ka, mas gahi ba? Mas gahi. That's why I always say, basta Bisaya gahi. Para gahi na tanan, bisag kung sa buhato na to, easy or hard, buhato na to. I love that mental fortitude. Because kana mag mental fortitude, gusto na to, permi lang ta hayahay. Di na maayo. Permi lang ta kanang parang naghigda lang. Dili. Mas maayo gud nga muagi ka sa Oo kalisod. I-mindset na gid mo nga muagi jud kag kalisod. Ngaji ka, Lord, please give me this, please give me that. Pero kung wa kay gibuhat, wa kay effort, awa na. Di na mo hitabo. Grabe ang mga bisdak yun. Nga na gid Basta mag-isip. mo, sorry. Kalabi, bunalan. Unsa man gyud imong sikreto nga kanang kuan man gyud nikatag man gyud sa kalibutan or diri sa tong showbiz nga maayo man gyud ka. You are a good husband to Oh, wow. Sarah. So, what can you bigay na tip sa mga tao? Daghan salamat. But nobody's perfect. We try our best to be the best partner. Pero the journey is never perfect, Melay. Yes, May and mga always adlaw na talaga. stressful. Sama ni. Pero you always think, kamo ang team ba? Kamo ang team. And compromise always. Compromise and support to one another is very, very important. Mga importante. And then again, you have to be led with love always. Wala. Grabe karon na anata karon sa Ultimate Yaw-Yaw. Kasukan ni kanang ato ang usa may ultimate yaw-yaw nimo sa imong life. Kay ako ang ultimate yaw-yaw nako sa imong life is daghang ko nakatunan because a man with the prayer. Nakita nako sa imo karon nga kanang malagpasan nimo ang because you're a very humble kasi di gyud nimo iamin nga very successful ka and very good man jud ka sa inyong mag-asawa. Kay humble magud ka magkataon. It's okay ayaw na naiingon kay kami ang moingon ana sa imo ha. But then again, kita nako sa imo you have that all the blessing because naa ka you are a man of a prayer. Oh. Man of prayer pala. Kay kanina pa kasi balik-balik nga, prayer lang good. Mag-ampol kita sa Ginoo. Importante kay ang Ginoo. Ang Ginoo importante So kay. mauna ang nagdumala gyud sa imong kinabuhi niya. No. That's why kamo mag-asawa magtiayon nga kanang smooth kaayo misag na mga kakulian, nag-okay gyapon mo mag-asawa because ang God ang center sa inyong relationship. And everybody has their own way in talking to God or communicating or pulling strength. Iba-iba. Pwede ikaw magbasa kag Bible, ako mag-anime. Iba-iba. Me, I like running. When I run, that's when I meditate. Everybody has their own way ba. But importante kayo ang Ginoo, ang pamilya, o ang respeto sa imong partner. Oy, the best! O kadaghan na mong nakotonan mga kuanan mga bisdak din na. Basta Bisaya! Dako o gahi! Dako yun na. O karon, ito na lang pinakalas na lang talaga. Basta Bisaya! Gahi! Pero pagkas-pronounce of gahi. Okay. Unsay Humok na. Pero unsay pinaka-favorite na nimo nga word nga Bisaya? Kaya ako pinaka-favorite na ko kuan man. Kuan. Gahi. Gahi imo gusto. Grabe gud kay. Swerte You know why? Because gahi means hard, resilient, tough. Basta Bisaya gahi, we can go through anything and everything. And mahirap Jesus' siya, lisod siya, but this is life lesson, this is wisdom that will be taught to us. Grabe ka swerte ni Sarah sa pagkagahi ni Mateo. Akong lesson yun sa wisdom nito. Wisdom, karon katong nagtiguang na ta, mas may edad ta, musabot na taon sa wisdom. And wisdom is only taught by life lessons and time. Lisod na, basahon, lisod na. Dili. Importante, agihon yun mo ba? Di ka kasabot pagbasahon lang nimo. Lisod. So karon good nga nag-mature na gud ang ato ang Mr. Girachale! Salamat kay Melay. Salamat kaayo Mateo kay imo juming giubanan. Salamat kay Mr. Salamat kayo. Basin na sa 4th season na ni. Daghan salamat pa. I love you naman taon. Pero And looking for many more seasons for your show. God bless you. Pero Sana mo abot ni 100 seasons. Diba? Hoy, grabe na. Tapos ikaw Tapos na trade event, Melay like mo sa inyo. Kwan on. Di ba sa una, sa mga trade event, daghan mga shows, pero trade event, kwan on lang. Di ba? Kwan on. Basta imong kwan on. Dili, naapa isa ka issue. Na restaurant, kwan on. Kwan on Diba, restaurant. sinina, kwan on. Sus, Maria. Matupad mo dilang anghel ka ba? Ay, dara na. Pasensya. Chowa station, Lamia station. Pasensya na yung taon ni Mateo. Daghan salamat. Lamia. Kay Sarah din ako. Hindi, sa mo na. Wala gini pa. Pero, Thank you. kaya mo mga restaurant, mo imong mga shows, kaya sa YouTube man eh. Ay, YouTube. At sa Daghan salamat. Melay, basta tanan mga Bisaya, di lang diri sa Pilipinas, pero
sa interior kalibutan, congratulations sa inyong lahat. And I'm always praying for all the Visayas, all the Filipinos all around the world for more success and to represent our country the best way possible. And daghan salamat sa inyong tanan, imong show, Melay, daghan salamat. Ang mga restaurant. Restaurant, Dajani, And the G Studios. G Studios, kanang dance class, mga anak, Okay, mabisaya dance sa dato class. mga Ako dance din. teacher. And singing voice din. Singin na asan, pwede, mga Christmas. Imong party sa mga anak nito na G Studios. Oh, sige, Ha? sige. Libre ng venue, libre. Ayaw na na. pag Ikaw na bahala sa negosyo pagkaon. man na. Ayaw pag ana, dili pwede. Kay Sige, negosyo na. 5% discount lang. Sige. I love you. Basta Basta Bisaya! gahi! Og agta. Hoy, Pero daghan salamat anihan nindot kay t-shirt. Isuot na ako pagtug. Hi! Basta mahadlok si Sarah ba? Parang isa man na. Para sa. Once again, daghang salamat, Mateo Guidicelli! Salamat sa inyong tanan. Salamat. I love you, we love you, Mateo Guidicelli. Hangtod sa sunod na panagkuban, diri lang sa... Basta Bisaya! Gahi! Og...